nasod, dihatag ang usa sa kaintasa, dagat nga adunay puti nga balas, umanindot ka mga school of sardines. Tungod sa grasya, dihatag ka nato sa kaintasaan ang mga manindot ng mga gasa na himuso ang kagasaan festival. Among kinigihanan sa atong mahal na patuloy sa Juan de Pumuseno, o kami ang salamat o dako sa tanang grasya na aming nagawa. Ako, Senyor Vicente Stephen Camarón, kami ang nagdala sa contingent na 15 ang kagasaan festival sa lungsod sa Maguan, ang Dakway sa Paraiso. Song now.